Sige, blocking na kita. Rolling. Action. Cut. Direta siya, ano ba yung bibinuhat? Buknoy. Mali ma ito na pagsisinugad-sugat. Direta siya ka ng model. Ano ba ini direct? Model man na kasi na kada mo pati ora kita ito sin mapasok. Okay, blocking. Rolling. Action. Asa na direct? Ba, di na siya. Cut. Di rin ako tasya. Anot ngayong lawas natin kigman, dapat masugad ka iton. Asya dapat itong buknoy. Ano ba ngayong trabaho? Sige, liwat ka, liwat. Liwat. Sige. Ikaw na daw ladi direct. Sa pa daw? Pakita pa dok mo sa pa. Nasugad ito na buknoy pagkula, buknoy. Nasugad ito iton. Okay. Sugad. Dapat. Sige, balik, balik. Sige, blocking nga na, blocking. Camera. Kinako eh. Action. Cut. Ano na naman buknoy, hagi. Ay, yung trabaho. Ay, yung pagsusugaray. Itong kay bayan kita makasuhan, nakakapot ka na na matim susok. Diret bulig. Iya, gitik. Alala, liwat nga, liwat. Liwat. Liwat ah. Liwat. Ano naman ito? Bubuhat ko naman ang tanan. Propiso. Kalma daw la. Kutbala. Sige. Pagbibigyan talaka na yan ha. Last mo na lang ha. Pag di pa masya, magliliwan kitang tao ha. Magliliwan. Sige. Sige, camera. Rolling. Action. Iyan, kriminal. Oreo pay. Pagkulaw direct ka. Okay, ano naman yun eh. Nasing kayo mo last na yun eh. Last. Naglilibot-libot ka na naman din ka. Pusti, direta siya. Dire siya. Saliwan na nato ni Kuan ni. Samburunot. Samburunot na. Halala, kung na siya man. Di ka man nga ni Mara mag-direct. Makali ako. Anay. Soto yung Kuan takbo. Stress na kan. Book na yung mga trabaho ni ano ba yun eh. Sige yan Kuan na. An extra. Pasudla na. Pukawa itong pukawa. Kuan ni Samburunot. Pukawa na. Burant, imo na. Imo na. Ano? Ano na? Extra kayo ni? Hinahinayan. Hala, pag lumas na kay ituras. Maluya kaliwat. Dali! Ayan ha, kuhan. Samburunot kay ay good pag sinubaran binuwat ni Buknoy. Dapat itin papakita dida. Itpak. Iton aton pagmomodel ni mo kung ano ba't mga reaction aton audience. Ano, okay na dida? Yes, direct. Okay na. Lakpaw. Sige, klaro naman. Doon tawaray na yung stress. Sige. Rolling. Camera. Action. Durimat nga ni ngayon model. Cut. Ano na naman ini nga trabaho. Okay. Pero laking kinuhain ko aninihin pilay. Iba-iba. Pabari-bari man nga mo. Hala. Kuhan nga. Katikangan. Asa na to? Bago yan ang moves. Bari-bari moves. Okay. Samburunot. Narason ka pa. Hala, liwat. Sige. Rolling. Camera. Action. Okay, direct. Parang take ang mental. Pero okay. Okay na. Okay. Nako ni snack ha? Okay. Snack. Direct. Snack. Okay. Pakatoyaw mo. Hala, ulingat dun. Iyagitik ka. Ano nga ni ka din eh. Upod man ako, assistant man ako ni. Assistant diri tak kilala. Balik ka to. Kundi ka man nihag to.
Ayaw pag sinamok. Kaya kayo magkakasya. Blocking na, blocking. Camera, action. Nadie como tú no hay un Go tonight. Katidon, kita siya bayi. Di mataas siya. Nung direct di ka mo nasabot. Kita siya, direct di ka mo nasabot. Ano nga diri, Asya? Ay, dito sa rasagbang dida kay gimpul out tanay ka. Dapat na-focus na kadikan sa burunot. Hala, ay aringasa. Sige, okay na to, okay na. Sige, release. Paimuhay dayo na to na, yakbaw. Ikuan dayo na, i-edit, tapos paimuhin giyo pa yung special Okay music. na, direct ano, snack na. Kan iya, gitik nga, di ka na naman ngayon. Ayun, aringasa kay, unina. Hoy. Camera. Action. Lalay. Ano palo? Direk. Di ka ngayon. Ano, tinigang ka mo? Ano daw? Inugot Direktor Ayo. Ako? Iya. Adi nagisusunod. Nagtigang ka mo? Oo, kanina po. Assistant ko man lang ini. Aw, sorry Direk. Direk maaram. Magpa-practice lang kung takad to. Maigo ka din, di natutuloy. Kaya di man na siya director na yan. Maigo ka nakikinabarik-barian na ako. Hindi na siya. Kulang maigo ka snack. Maigo ka diri ka mga tara. Practice lang nga niya ako. Susumata ka mo. Kapitan. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo